Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dili nato kalimtan ang gipasiraan ni Propeta Isaias sa Isaias 5:20 nga moabot ang panahon nga ang kamatuoran dunay mag-isip o maghuna-huna nga maoy bakak. Og ang bakak mao hinuoy isipon nga kamatuoran. Sa laing pagkaistorya, sama ba nga ang itom himuong puti og ang puti maoy himuong itom sa ato pa balihon lagi. Naay gaingon nga imposible ang puti man gyud na og ang itom gyud na. Pero sa ato nang gibalik-balik dinhi nga ang maong pahayag dili sabton literal. Sabton kini pinasumbingay. Ang buot ipasabot nga ang anaa sa kamatuoran mahitungod sa pagtuo dunay mag-isip niini nga maoy dili insakto o maoy bakak. Ang buot na akong ipasabot, sama sa nahitabo karon nga ang tinuhuan nga atong pasakupan, ang simbahang katoliko, ang pagtuong katoliko, daghan ang gaisip niini sa atong panahon karon nga maoy sayop. O manggani nga daghang namiya sa pagkakatoliko kay mao man ay naa silang hunahuna. Gani ako naman ning gibalik-balik nga hapit gyud ko o nakahuna-huna na gyud ko niadto nga biyaan ako ang katoliko og didto nako mo apil o mo join sa laing pundok sa tinuhuan kay niabot sa panahon niadto nga naghuna-huna gyud ko oy sayop man day ning simbahang katoliko. So mobalhin ko sa kadtong tinuhuan unta nga maoy nagpahibalo nako nga sayop ang katoliko sama sa INC. Nya wa man pud ko madayon og balhin sa INC kay nakakita man pud kog dili mao na nga dito na pud unta ko sa Sabadista. Og nakita po nako ang unsay inconsistency sa Sabadista hangtod nga dunay mga tao nga naka-enlighten, nakapasabot nako sa pagtuong katoliko, sa laktod wa gyud ko mudayon og balhin sa laing tinuhuan og akong gibati nga gitawag ko sa Ginoo niining pagtabang sa pagpanalipod sa pagtuong katoliko, pagpasabot. Okay, diretso ta sa atong tema. Kay duna man gyud magunahuna nga ang kamatuoran maoy himuon nilang bakak o ang bakak maoy isipon nilang kamatuoran, sama aning isyu karon mahitungod sa panglantaw sa Biblia lagi. Kay ang pagtuong katoliko, wala magtudlo ang katoliko nga ang basihan sa pagtuo kana rang nasulat sa Biblia. No? Wa magtudlo ang katoliko nga ang basihan sa pagtuo para ta mahiusa kana rang nahisulat sa Biblia. Kay sa atong nahibaw-an basta katoliko nga basihanan, tulog yun na ang basihan. Unsa man, una, siyempre kanang Biblia. Pero dili kay Biblia lang. Apil ang kanang gitawag natog apostolic tradition nga wala na mahisulat sa Biblia. Kay mao man tudlo ni pananglit ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15 nga matud pa ni Apostol Pablo, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagi og wali nga binaba o sulat. Mao ni gitudlo ni Apostol Pablo nga dili kay ang sulat lang na ay kung wala masulat matud pa niya gibinaba na lang. So muna gitawag na itong unwritten truth, unwritten tradition. Pagkadaghan ra bang unwritten tradition? Lahi po itong tradisyon nga gisaway sa Ginoo. Sama atong tradisyon sa mga Hudyo sa unang
naa sila'y mahimong ikatabang raunta sa ilang ginikanan, pero mualibay sila, dili sila mutabang silang ginikanan, kay himuon nilang scapegoat, himuon nilang palusot nga kining among ihatag na lang namo ni sa simbahan, i-offer na lang, ihatag na lang sa Dios sa iyang simbahan. So, dili kinahanglan nga mutabang sa ginikanan. Okay? O, mo ni nahimong tradisyon sa mga Hudyo sa una nga gisaway ni Kristo. Kay nga naman, kung magtradisyon tag ingon ana, tradisyon nga tawhanon, murabag tamis paminahon nga di ta mutabang sa atong ginikanan, kay ang atong itabang ihatag na lang sa simbahan. Okay, sayop na, suko ang Ginoo ana, kay kung atong ipatunhay na nga tradisyon, malapas man hinuon ang moralo nga tahuron o higugmaon usab ang ginikanan. So, mao na nga malapas na hinuon ang balaod nga atong tahuron ang atong ginikanan. Atong tabangan. Lahi po tong atong ihatag sa simbahan. So, mo na ako na lang po ning giapil og hisgot, kay basta makadungog gali ng uban og tradisyon, isipon na nila nga maot. Kay ang Katoliko, daghan mga tradisyon, isipon na din nila nga supak ang Ginoo ana. Dili na mao. Okay. Ato sang tan-awon og unsang klasya sa tradisyon ang gisaway ni Kristo. Dili ang mga tradisyon sa iyang simbahan nga wala masupak sa iyang moralo sama sa napulo kasugo. Sama anang rosaryo nato nga pamaagi sa pag-reflect sa ebanghelyo, kanang rosaryo. Nahimo na ng tradisyon na to. Pero dili mo na supak sa Biblia. Kay gani, kanang gipamalandong sa rosaryo, naaman po na sa Biblia, kanang mga misteryo. Di ba? Oh. So, mao na, gani, kanang pag-ampo nga Lord's Prayer, amahan na mo na kasalangit pagdaygon imong ngalan, kana naman gani na sa Biblia. Di ba? Oh. So, dili na mao nga tradisyon ang gidili. Kaya nauyon man sa Biblia, kana pong mga pista nato sa mga santos, nga atong hinumduman ang mga santos, biblical man na. Oh, nga naman, sa Hebrehanon nga, hinumduman ang mga ringpanaw na. Buti pa sabot katong mga maayog panig-ingnan, sa ito pa mga balaan, hinumduman, mo man ang mga pista. Di ba? Sa Katoliko. So, wala na masupak sa Biblia. Ang tradisyon ra nga gibawal sa Ginoo, kanang masupak ang iyang sugo. Kanang pananglit, magtradisyon tag pagsimba og laing Dios, Diyos-Diyosan, bawal na. Pero kanang mga tradisyon nga gihimo sa simbahan nga wala masupak sa sugo sa Dios, wala na gibawal. In fact, aprobado na sa langit. Kaya ang matuod nga simbahan na ay authority sa binding and loosing. Gani, gahom na sa Dios. Kanang pagpatuman og balaod og pagluag og balaod, di ba? Authority man na sa Dios, pero iya po nang gi-share nga authority ngadto sa iyang simbahan. Asa man na mabasa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa idili sa langit, ang inyong itugot. Nakaron usa sa mga kanibang matawag nato ni panglingla sa demonyo, panglingla o deception sa demonyo nga pagtulunan, nga maoy giisip nga insakto pero dili di ay, o ang bakak nga pagtulunan mao'y gihimong insakto o kamatuuran, kana bang pagtulunan nga Bible ragyod. Oh. Deception na mga igsuon, pero murag tamis na nimo paminahon kay Bible alone. Sa manang Bible alone, mga pulong sa Dios. Gisumpayan lang, mga pulong sa Dios lang nga nasulat. So, kana ra kuno'y basihan. Now, tamis kay na paminahon kay pulong gud sa Dios, Bible alone. Oh, pero kay balo ba mo nga deception na nga klase sa pagtulunan? Kay ano man, daghan kaayong gatudloan ng Bible alone. Basta dili na kuno mabasa sa Biblia, di na tuhuan. Kay dili na mo kuno na kamatuuran. Nganong deception na? Ako nang mapanag-ing mga igsuon, mga suking tigpaminaw o mga suki nga tigmonitor sa live streaming sa RMN Dipolog, nganong mo ingon ko nga deception na nga klase sa pagtulunan,
tungod kay maunay nakapadaghan sa relihiyon nga wa ta mag-usa. Nganuman, kay kung Bible alone ragod, dili nimo i-appeal ang katungwa na masulat, ma-INC man ta ana. Dili INC nga Iglesia ni Cristo Manalo ha. Ang bot na kung ipasabot nga INC, kanabang kulang ang atong pagtulunan. So, incomplete. Gani sa eskwelahan mo, eskwela ta, kinahanglan na tubano na to ang mga tanang mga requirements, rekisito. Dili ta ka-graduate sa eskwelahan sa mga kurso na to kung di na to makumply ang tanang mga requirements. Di ba inanapod? Sa atong pagtuo, na ana, ug naagali kulang ana, sa to pa incomplete. Matawag na to nag-incomplete Christianity ang labasan na. Nya, wata kahibalo nga, mao din na atong pagtuo, incomplete Christianity. Di ba? Oo. So, mao na nga, ang gipasabot gud sa Biblia nga basihan na to, of course, Biblia. Pero kung wa na sa Biblia, wa na masulat, i-apil na to itong mga tradisyon nga Kristohanon, nga wa na masulat. Kay mao man ay gitudlo ni Apostol Pablo. 2 Tesalonica 2:15, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba o sulat. Subot ipasabot dili kay sulat lang. So kulang na. Mahimong incomplete Christianity ang atong pagtuo. Unya, mao ra bay gituhuan ron sa daghan, pero wala maghiusa. No? Di ba? Sample anang daghang kayong mga grupo ron nga nagtuo og Bible alone pero wala gahiusa. Unsa man? Ang Protestante gatudlo og sola scriptura. Ang born again, ang kanang CCF pod, no, kanang maoy usura ba kayo ron nga daghan pong miyembro kay maayo manulti ang pastor. Si Peter Tanchi o sola eskriptura gihapon na sila. Kanang Sabadista ug uban pang mga grupo nga wa pod maghiusa, nagkabahin-bahin, nagtudlo sila Bible alone. Ngano nga deception na mga igsoon nga klase sa pagtulunan kay dili man na makapahiusa na to. Ngano man kay dili man na to i-appeal sa atong pagbase sa kanabang kanang gitawag na to magisterium. Kanabang mga official teachers nga maoy mo final say, mo finally pasabot na to aning Biblia. Na kinahanglan og Supreme Court ang kinibang magtuon tag Biblia o mag-interpreta. Kaya nga naman, kung wala ago'y final arbiter aning pagtuon na to sa Biblia, ang mahitabo, mudaghan gyud atong relihiyon. Bisan man gani ang atong pamalaod sa gobyerno, sa atong nasod sa Pilipinas, na kinahanglan man tag Supreme Court. Kaya naman, kung dili na gani magkaparihas ang atong pagsabot sa balaod, naagay mo final say, final arbiter mao ng Supreme Court nga inig decision, inig tingog sa Supreme Court, kinahanglan mohilom tanang mga abogado. Di ba? Muundang ang debate kung naay Supreme Court. Di ba? Mao po na sa atong pagtuo. Gipasabot man na. Gipasabot na sa Biblia nga naay final arbiter. Sa panahon sa mga apostol, ang final arbiter kadtong kahugpungan sa mga apostol. Di ba? Sa panahon sa mga apostoles, ang final arbiter, of course, mga apostoles o ang usa niya na kanang gitugyanan sa Yahweh sa mga gingharian sa langit, si Pedro, no? Kay ang grupo sa mga apostol, ambot o kinsay nangupya, pero para nako ang nangupya ang kini mang gobyerno, o kung wala manggali mangupya ang gobyerno, nagkataon lang nga nagkaparehas. Di ba? Pero ang gaon na ang simbahan yun ni Kristo. Ano man, kay panahon sa mga apostoles, ang final arbiter aning pagtudlo sa mga pulong sa Dios ang mga apostoles. Unya ang usaan na mao'y chief nga sa atong panahon karon sa Supreme Court, di ba? Tanang mga justices appeal na sila sa kanang Supreme Court pero naanay chief justice. Di ba? Unya, panahon sa mga apostoles pod, tanan mga leader na sa simbahan ni Kristo, mga apostol, ang usaan na chief apostle. Kanang gitugyanan sa Yahweh. So mao na nga ang unang Supreme Court aning Biblia nga gipasabot ni Kristo mga apostoles. Ug ang usa maoy chief katong gitugyanan sa Yahweh. Katong giingnan ni Kristo ba nga katong taliabot na siyang musa ka sa langit. Pedro,
at imana ang akong mga karnero. Kanang mga pulungan ni Kristo nagtugan nga si Pedro mao'y Chief Justice. Ganon, kay naatanan mga apostol dito. Unya, si Pedro mao'y iyang giingnan, Pedro, at imana ang akong mga karnero. Sa ato pa, si Pedro day, Vicar of Christ. Representative of Jesus Christ. Sumaw na kay kining ang mga apostol pinanguluhan ni Pedro, sila may final arbiter, sila may Supreme Court, panahon sa mga apostoles na karon ang pangutana sa atong panahon kinsa man ang nakasunod kanabang iridero sa ilang authority. Kay mamana man ang ilang authority kung kinsay successor, sila na pod ang atong magisterium. Na wa may laing grupo nga ang iyabang succession o power, authority nga makunik gyud panahon sa mga apostoles kini ramang Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Nga naman, kay tanang mga apostol, ang ilang successor mao na mga obispo. Unya, ang successor pod ni Pedro, kanang mga Santo Papa. Di ba? Sumaw na nga ang final arbiter aning pagtuon nato sa Biblia, mga obispo with the Pope. Kay ang mga obispo tanan, mao man na ang successor sa mga apostoles, ug ang successor pod ni Pedro, silbing Chief Justice o Chief Apostle, kanang mga Santo Papa na to. Makita na sa kasaysayan mga igsoon. Mao nang kulang gali ng Bible alone yun kay wala man gitudlo sa Bible alone ang kanang kinsay mga nakapuli sa authority sa mga apostol. Di ba? Na ay usa nga mabasa litra por litra ang example nga ang iyang katungdanan gipulihan kadto si Judas. Di ba? Si Judas, pagkabakante sa katungdanan ni Judas, nagpili silang puli. Si Matias mo'y napuli. Kana aray murag, mahinumduman na kung litra por litrang mabasa sa Biblia. Pero ang ubang mga apostol, samaan ng kang Pedro nga, mas importante na nga katungdanan tungod kay Vicar of Christ man na, mabasa magod sa Biblia, litra por litra, kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro? Dili, oy. Dili. Pero kung mo tan-aw tag history, mutan-aw tag listahan sa mga referensya, kinsay nagpuli-puli anang katungdanan ni Pedro kung mabakante, kanaramang yung list of popes. Mo nang ako, moingon ko nga, ang final arbiter yun aning atong pagtudlo sa Biblia, una, mga apostol, pinanguluhan ni Pedro, sa atong panahon karon, mga obispo, pinanguluhan sa Santo Papa. Kay bulo ko nga daghang kayong objection ani. Mao nang mahangyo ko ninyo nga dili ko ka justify ana sa 30 minutos lang. Di ko justify ana. Now, kinahanglang tagtaas ga panahon mo bitaw nga mo tambong kog mga discussion, mga debate, mga dialogue kay diha nato pa matud-an. Kanang inyo mga objection pang tagsa-tagsaon nato nagtubag. Okay. Now karon pasayloag gyud ko ninyo kay ang 1 Corinto 4:6 matapsing-tapsingan paghihapon nako. Di pa nako mapokus yung maayo ba kay daghan pa kay kog mga background. Nga kanang sula eskriptura, deception nga pagtulunan. Nga naman, kay dili naman ta magbase nga, uy, kinsa may nakasunod sa authority sa mga apostol. Kay matintal man tag, unsay atong pagsabot sa Biblia, mao naman dahil na himuon atong tinuod. Di naman nato i-appeal ng apostolic succession. Nga kinahanglan maminaw ta sa mga tao nga mao'y successor sa authority sa mga apostol. So, sayop ng Bible alone lang kay dili man magpareha sa atong pagsabot og Bible alone lang. Tanawa, unsa kadaghan ng relihiyon ron, agian ng Bible alone doctrine. Nga dili i-appeal ang pagtuo nga na ay final arbiter. Grupo sa mga tao nga mao'y mo final say about aning Biblia. Kanang gitawag na itong magisterium. Mao na nga, kung di man ako matuki karon kay 5 minutos na lang, di na po na ako may isgutan ng 1 Corinto 4:6, pero naghatag sa kog mga background ninyo. Anyway, moabot ra ta diha kung itugot sa Ginoo nga mapadayon pag yun atong tulumanon. Mo relate o may connection man po gihapon ni sa 1 Corinto 4:6. Kay ga-discuss man taron nga sayop ng Bible alone.
Kay mao na hinungdan nga nidaghan atong relihiyon. Pero kung nagtuo pa unta mo o nagtuo pa unta tang tanan nga ang magisterium, mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa mo ay mo final say about aning atong doktrina sa Christianity, di kita mabalhin-bahin, dili mo daghan ang relihiyon nga naman kay kung doon tay mga personal interpretation, dili man na tagaan nato dakong importansya. No? Kung malahi ang atong pagsabot mo, refer man gyud tag magisterium. Di ba? Final arbiter para mag-usa ra gyud ta. Mao man ni ang nahitabo sa Council of Jerusalem, mga igsuon, nga meeting sila nga naman kay naay dispute, naay lain-lain magud og interpretation. Mao nang meeting sila, council sila, dayon unsay desisyon sa council, mao nay dogmatic. Meaning, mao to'y dapat huan na to kay naa may authority ang matag council sa simbahan, sama atong Council of Jerusalem sa Acts chapter 15. Mga igsuon mao ni, no? So, atangilang yun ninyo kung kadus-agi nato matuki ang 1 Corinto 4:6. Pero kadtong mga karaan akong listener, kahibalo na mo unsay atong explanation na. So, pasensya sa mga bag-o nga wa pa kahibalo, pero atangilang ninyo. Anad man mog atang ba? Kay kahibalo man ko ninyo nga daghang mahilig og tan-aw og teleserye, di ba? Sa radyo, sa telebisyon daghang mahilig og tan-aw og mga teleserye, di ba? Mao na nga atangilang ninyo kanus-an na pud nato matuki og ayon ng 1 Corinto 4:6. Ako lang sigurado ninyo daan kung inyong sabto ng 1 Corinto 4:6 og Bible alone nasayop gyud mo ana. Sayop gyud mo ana. Mao na nga atangin ninyo kung wa pa mo kahibalo kanus-an nato na matuki ng 1 Corinto 4:6. Ako lang ipasidaan ninyo dili na literalon. Kay muhatag ko ninyo clue ha. Kung sabto ninyo ng 1 Corinto 4:6 nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo og huna-huna og unsay nakapin na sa nasulat. Kung sabton gali ninyo na nga kinahanglan basahon gyud tanan sa Biblia kay naa diha tanan sa Biblia nganong sayop na ang pangutana kanus ama na nasulat ni Pablo. Sa atong research ana nasulat ng 1 Corinto niya ni adtong mga around 53 AD to 55. Ni anang higayuna wala pa masulat ang Book of Revelation ug kanang mga sulat ni John. So sabton ba nga kay nikapin naman tong gisulat ni John sa Revelation, nakasala po siya kay naa siya gisulat nga wala ni adtong unsay nasulat na panahon ni san pagsulat ni Pablo anang 1 Corinto 4. Di ba? Kay pag-ingon niya nga ayaw mo paghunahuna og kapin sa unsay nasulat na sa iyang pagsulat ato, unsa may nasulat na, unsa may nahuman na pagsulat ato. Wala bang masulat ang Book of Revelation? Then ang Old Testament iyang pasabot day ana nga katura dili i-apil ng wa pa masulat sa maong panahon. O kana tagaan mo na og sample kana. So dili maun ng interpretation nga ang kamatuoran kadturang nasulat sa Biblia. Kay kung atong sabto na literal, dapat i-reject na to ang Revelation. Tanang mga sinulat sa mga apostol nga after 55 AD na. Kay kanang 1 Corinto 4 na sulat ni Apostol Pablo around 53 to 55 man na. So kung literalo na ito pagsabot, tanang mga nasulat sa New Testament after 55, dugang na day na, kapin na na. Di ba? So kana, mo na clue na ko ninyo nga dili na sabton literal. Sabton na contextually, sabton na historically. Atangin ninyo kung matuki na to. No? So wa naman tayo igong panahon mga igsoon, nahanging gihapon pero kaybulo kung ang atong background ni samot og kalapad baw na nga dili na mo maglisod og ani og sabot kung matuki na gyud nako ayon ng 1 Corinto 4:6. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.